Nahulikam ang disgrasya sa Davao City diin na daro sa wing van truck ang usa ka taxi. Busa dunay pahimangno karon ang mga otoridad. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, maayo na lang kay walay naangin sa maong disgrasya ug makanunayon na ang pahimangno sa mga otoridad nga sa pagmaneho kinahanglan nga disiplinado ug kinahanglan sab nga sundon gayod ang bala o trapiko. Oh my God! Oh my God, oh my God, oh my God! Sa video, makita ang pagdaro na ni ining wing van truck sa usa ka taxi sa Bacaca Road, Corner Nile Street, Davao City, Lunes sa hapon. Sa investigasyon sa kapulisan, parehong gilata sa taxi ug truck ang Bacaca Road gikan og Diversion Road padulong sa Garcia Heights. Ana sa outer lane ang taxi, samtang ana sa inner lane ang truck. Pag-abot sa intersection, samtang nagmaniobra aron muliko patuo ang truck. Dinhina ni ini nabanggaan ang wala nga bahin sa taxi ug nadaro na ang taxi. Nadanios ang duha ka mga sakyanan, wala hinuuna unsa ang mga driver. Nagkasettle rasab ang duha ka driver nga wala na mihatag og pahayag. Apan sumala sa kapulisan, saysay sa truck driver nga wala ni ini nakita ang taxi, dihang miliko siya. Abiso sa Traffic Enforcement Unit, ang motorista kinahanglang nakafocus sa pagmaneho. Di ka magdali-dali kay usually kadaghanan sa mga nadisgrasya magdali, presence of mind and sumunod tayo sa batas ng trapiko. Dili sa batod pa musingit labi na ang mga motor sa mga dagkong sakyanan sama sa truck kay lagmit maipit kung madisgrasya. Naayos sa nagmaneho, sa nagdrive na to keep yourself safe, total, moabot man ta sa itong destinasyon, dili perminti magdali nga mukawat. Sara, dugang pahimangno sa Traffic Enforcement Unit kung mahimo magbutang og dashcam ang mga sakyanan ingon man camera kining sa helmet no sa mga rider aron nga makatabang ugaling nga dunay mga mahitabo nga disgrasya sa kadalanan. Sara. Okay, dagang salamat Argil Relator.